The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke 21:26, men's hearts would fail them from fear and expectation of those things which are coming on the earth. Proverbs 3:13, happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. Luke 2:11, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Verse 12, and this shall be a sign unto you. Ye shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Verse 13, and suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, verse 14, glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. 2 Corinthians 12:9, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. 1 Peter 1:3-5, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. 1 Peter 1:16, be holy, for I am holy. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan nga atong pagsunod sa atong naandan nga kalihukan o ingnon ta our standard operating procedure. Una pa kita padayon sa pagtuon sa balaang pulong. Dili kita makasabot sa pulong sa Dios kung dili kita mapasiguli sa atong pakikambitay sa Dios o sa pagdumala kanato sa balang Espiritu Santo. So the process, as we already learned, is to use the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong giatubang issue dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong free will aron ikaw makahimos labing menungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makaunsa pa niining dapita aron kami
padayon sa among adlaw-adlawng pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos na ining grasya nga paagi nga kami magkakatuon sa imong kamatuoran, pinagis pag tudlo ka na mos balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, our mentor. And so we pray nga imo kaming lamdagan, tultulan, o ipatinaw klaro pagyud ang imong kamatuoran nga among maggamit kini sa mga dalawang panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios sa imong unique spiritual life nga imong gihatag kanamo, ang among pahimuslan samtang niya pa kami nining dapit nga gidumala ni Satanas aron kami sangkapan nimo sa tanan namong mga gikinahanglan aron kami makaharong gayud sa among mga espirituanong mga kaaway. Salamat o Diyos ning higayon, ini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa atong mga suki, atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome now, sab. We are still on our discussion sa title nga How to be Truly Happy in Life. So kung buot ikaw nga magmalipayon sa tinuod na pagka kalipay, ini kalibutan na, then mao kini ang atong gipangtun-an nga mga punto. Ug aton ang nasayran sa aton ang mga nangaging mga pagtuon nga ang yawin ning tanan mao makita mo sud sa plano sa Dios. Ug nahibaw naman ta sa unsa ang proseso nga kita makasuod sa mga plano. Ang yawin ini mao nga atong dawaton tuuhan si Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. That's the key. And so it's getting saved by faith alone in Christ alone. Kay mao kini ang gilatid sa Dios sa iyang mga pulong. Og so nasayod na kita, nasilsil na gyud ni nato nga usara gyud ang tagana o gihatag sa Dios nga matang sa kaluwasan aron ang tao makalikay sa paghukom na unya o nga siya masiguro siya nga may langit. O kini maong pag-iiha sa Dios hingpit kini because God is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Apil na ang iyang plano sa imong kinabuhi. Huwag katuon na kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga si Ginoong Hesukristo milukat sa atong mga sala didto sa krus. Iyang gilukat ang atong utang, labihang kadako nga utang sa sala. Ug mao nga siya ang miboluntaryo sa adto gyud sa cross, pagpakamatay tungod sa atong mga kasalanan. Ug nga kun ang tao musalikway nining maong gibuhat sa Dios pinagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, then mahinukman siya. So what God asked from man is simply faith on His Son. Faith alone in Christ alone. Maura. Wala na'y uban pang mga paagi. Mga maayong binuhatan, dili. Dili ka na. Ug ang imo lamang pagtuo sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross kay
That is tantamount to faith on the Lord Jesus Christ. So, karon ibutang ta nga ikaw midawat mituo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. So luwas ka na, gibalhin ang imong panahon dinis atong panahon karon ngadto na sa langit. You are now eternally secure. Pinagi lamang sa imong pagtuo kang Kristo lamang. Karon dili kay mohunong ka na diha. We believers have to be proactive sa atong kinabuhing Kristohanon. We don't stand still in our life as believers. We have to, like I said, we have to be proactive and keep on moving in our spiritual life by being persistent sa atong pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Now, mahimo nga magtuon ka sa pulong sa Dios sa tipok adlaw pan dili nimo tuuan, that's another thing. So, ang prinsipyo mo barog yun nga. Studying God's Word is one thing. But believing in what you have learned from what you have studied is another thing. Kaya ang daog mao ang imong paggamit o pagtuo, paggamit na niya nini. You cannot use anything without learning what that thing is. Gusto? So, gikinahanglan atong pagkatuon, mao na nga, adlaw-adlaw gini nga atong pagtuon. Aron sa ingon niya na, ang atong pagsibog nga to sa unahan, magapadayon. It is mo nang i-require gyud is to be consistent, persistent, to be regular sa atong sa atong intake of the Word of God. Because man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Mao na nga kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios, proseso kini sa pagpakaon sa atong kalag. Kaya ang kalanon sa atong kalag, kanunon sa atong kalag, mao man lamang ang pulong sa Dios. Sumala sa bersikulong kung gikutlo, di ba dugay. So karon padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Og niya kita gihapon magadupot lagi nining atong tun-anan nga how to be truly happy in life. Kaya ang kabubuton sa Dios mao nga kitang iyang mga anak magkinabuhi o usa ka kinabuhing talahoron, dalaygon o naay kahulugan. It has meaning, purpose, and with definition. Nga makahulugan nun alang sa Dios. Nga makapahimuot sa Dios. A life pleasing to God. And you know the mechanics already. How kanang to live a life pleasing to God. Pinagi lamang sa atong pagpuyo. Diha sa atong dapit nga puloy-an on the rightful place for us to stay. While aniya pa kita nining ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Phase 2 of God's plan, which is, that place is called Operational Divine Dynasphere, otherwise called the Protocol Plan of God, the Christian Way of Life, God's Power System, Operational Divine Dynasphere. Kini bayang maong dapit bilin yun ni Ginoong Jesucristo. Samtang siya nagabitay sa cross ni ingon siya, tapos na. Nung sa may natapos, ang iyang misyon sa pagtubos sa katauhan, kaliwatan sa tao. Natuman ang iyang misyon. O iyang gidungan sa paghatag, pagbilin,
kining maong operational divine dynasty nga ni kanato nga mga magtutuo sud niining katuigan sa simbahan, the church age, because we belong to this dispensation, the church age. O mao kana nga si Ginoong Jesucristo nagmadaugon sa iyang tactical victory sa diha nga natuman niya ang iyang misyon ngadto sa iyang Diyos nung Amahan, langit nung Amahan. Langit nung Amahan, Heavenly Father's will. Iyang gituman og nga unsa kadako gayud niya ng kaluwasan nga iyang bilin nganhi kanato nga atong dawaton. Mao na ang Dios igora siyang nagaampa sa atong pagtuo. Igora wa nay lain. Tuuhi lang kung bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo mao guna ang tugon sa Dios nga Amahan. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So kung buot kang maluwas, maura na. Ayaw na pagkapin o dihag unsa para imong mga paagi sa kaluwasan kay wa may lain. Okay? There is only one means of salvation, and that is faith alone in Christ alone. Now karon, balik ta paghisgot niya itong mga utang nato sa Dios. Gibayran lagi sa atong Ginoong Jesucristo katong tanan nga atong nahimong nga kasalanan. Now, unsa man gyud ing sala? Natingali mga utana yung kanunayon gyud nato naghisgot kay may danon kayo kini sa atong kinabuhing Kristohanon. So, unsa man ing sala? Ug unsa may mga paagis pag-atubang o pagpakigharong how to confront sin. Unsa may mga paagi sa pagsulbad ni ining problema sa sala kay problema man gud ning sala, di ba? Now, unsa may mga paagi to confront sin, aron nato kining masanta o mabuntog, that we are able to suppress it sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Now, atong kainumduman nga, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo as believers in Christ, naaman tay common goal to reach, to attain, which is, unsa? Spiritual maturity. Right? Now, unsa ang mga tos pagkambot niya ng maong tumong o goal nga spiritual maturity nga hasulon o muhasol o inuntag mo kanang mugara man kanato kining mga sala. Busa nagtuon ta. We are studying ni ining doktrinaha bahin sa sala. Kanunay na to ning tukbilon gyud aron makapupo, katon ta sa mga espirituhanong paagi. Aron ingon niya ng paagiha, atong magamit kini sa pagkabot o kadaugan, batok, ni ining espirituhanong kaaway ta, nga ginganlan og sala. Now, kining sala, mas grabe pakini kadidli ingon ta kaysa coronavirus. Mas grabe pa. Ibaw ka ba? May hinungdan nga may hinungdanon gyud ang atong pagkasayod sa kahimtang sa katao samtang niya pa siya niining kinabuhi karon. Now, atong gisgutan sa niyaging mga panahon o atong gituki ang tulo ka inunta categories o dili kategorya, tulo ka dapit diin ang sala
anha magalublob inunta. Tulo kadapit kini diin ang sala ana built-in nga rin kanato. Tulo kadapit diin ang sala di nato mahimo nga ibuwag ika sa atong pagkatao. Dili mahimo. O bitaw ni hinungdan. Usa ni kay hinungdan ngano nga nagtuon ta niining pagtulon ana aron sayod gyud kita kun unsa ang mga pagsangkap nga gihatag sa Dios nganhi kanato ingon nga mga magtotoo aron kining maong kahimtang nato ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao nga naa sa sala matagan kini og pamaagi nga dili na magasamok, dili na magahatag kanato niya ng kapildihan, dili na mao'y maghatag sa pagkapakyas kinabuhi sa katao, sa dihang mahimo na siyang usa ka magtotoo, na ato nagipakita o nas tanan, doon natin gitawag og imputed sin, nasta? Kaya numdong ka pa, imputed sin ang sala nga gipasangil nga ni kanato, giisip nga ni kanato. Ikaduha, doon na po'y gitawag og inherent sin. Sala ni nga built-in nga aniya kanato. Okay? Ug ang ikatulo, gitawag to og personal sin. Ang mga sala nga atong ginabuhat tungod kay ato kini gitugutan o misugot gyud sa pagbuhat niya ng sala. Okay? Now, kining imputed sin, mao ni ang gitawag taog sumana sa atong pagtuon kining tibuok nga katawhan, the human race was counted guilty sa diha nga si Adan nakasala, misupil nga may resulta sa unsa spiritual death. Mao ni nakapaingon nga kitang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao ini kay mugso na ning kalibutan na lagi gideclare kita nga patay spiritualmente. We have been declared guilty of this spiritual death. Ang buot pasabot sa spiritual death, kung balik ko na po, it is pagkahimulag sa tao, hingpit na pagkahimulag, total separation of man from God. Ano buot pasabot sa spiritual death? Now, ato na ning matawag og Adam's original sin. Og ang matag usa ka tawo nga ihimugso lagi dinhi sa kalibutan. Ang original nga sala ni Adan iisip, ipasangil o inunta ipahid o iunong ngadto kaniya, ngadto sa tao. Now, so ang matag bata nga himugso dinhi sa kalibutan pasanginlan niining original nga sala ni Adan. It's kanang imputed. Dili na to ingnog ipanunod, ipasangil ngadto niya ng bata. Now, sa di pa ta magbagot-botog, ang ano manggudo uroing pasanginlan man ta nga di man ta si Adan. Now, sa di pa ta magbagulbol ana, guniti ra gud na una kanang maong prinsipyo. Okay? Just hold on. Tungod kay sa ngadto as we go along, ngadto makita nga atong makita ang kita kinahanglang pasanginlan gyud sa sala ni Adan. Aros ingon niya na mahimong epektibo ang gihatag sa Dios nganhi kanato nga mga pamaagis pagpakigharong, pagtagbo nining mao nga kahimtang. Therefore, man is born spiritually dead, and thus he needs the new birth. Ano lang siya bagong pagkatao.
In Adam, ang pulong sa Diyos na gayon, in Adam, we are counted guilty. Tungod ni Adan. Kitang tanan. Tanang tao sa tibok kalibutan. Why exempted? Nahimong guilty, umikan sa maong sala. Naman na 1 Corinthians 15:22, Romans 3:23. While in Christ, samtang diha kang Kristo, we are counted not guilty. Underline that, not guilty. 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21, o Ephesians 2:1 and 5-6. So, ingon ini ka na. Later on, we are going to mention the same verses kay mauro man yung mga bersikulo ha. So, we can see here that especially diha sa 1 Corinthians 15:22 in Adam na diha gisulti nga kitang tanan are counted guilty, but diha kang Ginoong Jesucristo ang mao nato nga kahimtang natangtang. Mao na gisulti diha. Okay? Ug kana mao ang sunod. Magadala ka nato sa sunod nga mao ang gitawag og inherent sin, built-in nga sala. Okay? And we have already seen nga way labot sa diyang nakasala siya dan, way labot sa maong sala gipasangil ka nato. Doon na po'y namugna diyan ni Adan yatong higayon nga siya nakasala. Doon na po'y namugna dito kaniya nga atong gitawag og old sin nature. Binisaya, kinaiyang makasasala. Way labot nga si Adan may gamit sa iyang kabubuton sa pagsupil sa Dios nga unsa may resulta sa iyang pagbuhat og sala. Nan, sa diyang siya misupil, when he disobeyed God, unya siya nakasala, automatic usab nga nahitabo dito kaniya nga siya nakaangkunaw kinaiyang makasasala, old sin nature. Kasabot ka. So, ilang gitawag kini in our technical language as such when we study the doctrine of the old sin nature. At the time Adam sinned, ito higayon nga, siya na laglag, he acquired that old sin nature. Iyang na panagiya. And now the human race inherits the old sin nature. Pinagi sa unsa atong pagkatao physical through our physical birth. Now, atong tanawon ni later on. Okay? Unya, ato po ning gisumpay sa atong pagtuon bahay sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kay grabe po ning sumpay ni ba? So, if you really wish nga makasabot yung kagklaro, inighuman na tugtuon bahin ni ining doktrina sa sala, ayaw gyud mo undang sa pagsunod ning atong ministry kay ato pong hisgutan later on kanang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Well, in the past, ato noon po ning gitukbil, apan di malagi ni mong hinumduman dayon. Mao na nga atong balikon, atong sublion kining maong mga doktrina. Aron di nagyun na nimo makalimtan. Okay? So, when Adam sinned, balik ta, iyang naangkon kadtong kinaiyang makasasala. He acquired it. And the entire human race inherited that old sin nature through unsa? Through physical birth. Now, may nungdanon po pag-ayo kining pagpakataong physical. Kining primero na itong pagkatao ba? Kaya ang ikaduha na itong pagpakatao pag-usap, na ibaw na ta, ini nga, kiniusa kay spirituhanon nga pagkatao. Okay? Spiritual birth.
So ang physical nga pagpakatao may nungdanon. Aron atong maangkon kining gisgutan nato nga kaluwasan. Kining gisgutan nato nga mga sangkap nga gihatag kanato sa Dios mao ni atong maangkon kining gisgutan nato nga kaluwasan. Kining gisgutan nato nga mga sangkap nga gihatag sa Dios. Every member of the human race retains the old nature even after salvation. Bisang naluwas na ta, magpabilin kayo, tapot ka ng maong kinaya makasasala din sa atong lawas. Iyon ini ang sitwasyon. Okay? Pagkaimugso nimo, physical, gipasanginlan ka sa original nga sala ni Adan. Pagkatao nimo, nagtangag ka na sa kinayang makasasala gikan ni Adan. Nagtangag. Sa pagdawat ni mo kaluwasan, when you make the most important decision to believe in Christ, inon tas pagkaluwas ni mo, ang original nga sala ni Adan, paminaw, ang iyang original nga sala, natabunan, tungod ni Ginoong Jesucristo. Kita ni mo? Ang kinaiyang makasasala nga naa diha kanimo, nagyapon. Of course, di man matangtang. Mabitaw na nga. Atong gisugutan, atong gipaklaro ninyong mga magtotoo nga nagpaminaw, nagasunod ning atong pagtuo ning bahina nga sa imong kahimtang ingon nga magtotoo. Grabe gyud ang kumbati nga naa sa imong kalagron. Grabe. Mao nag-iingon na to full-scale war. Tungod kay ikaw usa ka binuhat na nga espiritual. You're a spiritual creature, of course, because you have been born again. Diyan ang higayon mismo sa imong pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Jesucristo. Ginamit ang imong pagtuo, of course. Imong gidawat ang gitanyag nga kaluwasan. Ang nahitabo nimo karon, nahimutang ka diyas taliwa sa duha ka daplin. Anaa kanimo kinayang makasasala, o at the same time, naapod kanimo ang kinaiya sa Espiritu Santo nga nagada sa iyang Diyos noon nga gahom. You see? So nagatbang ang balang Espiritu Santo versus kinayang makasasala. Hinumduman ta dinhi ang prinsipyo sa pagkagawas no nimo, freedom to choose. Di man na kay free will. Di man na po na nato nga why mamugos nato. Wala. May pugos niyo eh. Pagamiton ta sa atong kaugalingong kabubuton, which means nga naatay kagawasan sa pag-unsa. Pagpili. So mo nang kanunay nato ning gisubli ning prinsipyo, it's a matter of choice. Karon, ingon nga magtotoo, ikaw mismo nga magtotoo na ay duha ka nagkalahi nga gahom. O kining duha ka nagkaatbang nga mga gahom, nagapakigbisog diha sa sulod nimo. Inside your soul. Unsa ni mga nagakaatbang o bisog ng mga gahom? Ang gahom sa Diyos ng Espiritu Santo nga naa sa sulod nimo ug ang usa ang gahom sa kinayang makasasala nga naa usab sa sulod nimo. So, sa ako nang giingon nimo, kumbati na yun ning duha ka nagkaatbang mga gahom nga atong pagapilian. These two are for us to choose. Mobitaw na gisulti ni Apostol Pablo nga, kuno, na iduha ka, nagkaatbang nga gahom diya sa sulod niya. Gisulti na ni Pablo. Busa nga itong kaugalingong kabubuton na ay kapilian. Ang gahom ba sa atong kinayang magsasala nga built-in
o ang gahom ba sa Espiritu Santo nga imong naangkon sa dihang na tao kapag usab when you were born again. Again, it is a matter of choice. Naragi sa atong pagpili. Atong desisyon ang giagad sa pagpili sa duha ka nagkabangi nga gahom. Kasabot ka? Nara na to every minute. Paggamiton ta ni atong free will. O bitaw, ang atong kinabuhi, ingon nga mga magtotoo, nagkinahanglag matagutling nga paghimog desisyon. Gani, kung balikon, all of life is decision making. Gusto? All of life. Besang unsay mo, kalihukan ini kalibutan na. Desisyon yun. Di mahimog mo ingon ka lang, believer naman ko, kaya ay nako. Adili. O ang importante nga sa matag desisyon nga imong himuon, naa kay kapilian sa desisyon nga maayo o sa desisyon nga di maayo. Samtagi na. Kaya kung pulos di maayo, di natural tanan imong desisyon, adtos di maayo. Di ba? Nagkasabot ka ba? Ang paagi lang nga doon na po'y kaatbang ang di mayong desisyon nga mao ang mga kamatuoran nga iyaha sa pulong sa Dios. Mao hinungdan. Ang usa ka magtutuo nga way gahom sa pulong sa Dios. Wa diha kaniya nagalihok nga pulong sa Dios. Wa diha kaniya ang gahom sa pulong sa Dios. Wa diha sa iyang panimuot ang pulong sa Dios. Mao'y usa ka magtotoo nga gidumala ra gyud sa iyang kinahanglan makasasala. Basta, it is his old sin nature that's running his life. Inumdumi gyud nga built-in kaniya ang kinaiyang makasasala. Old sin nature. Now, Jesus Christ died at the cross with reference to everyone's old sin nature. So, ang magtotoo karon needs the provision to handle sins from the old sin nature. 1 John 1:7. Jesus Christ rejected human good. Diba? Kung ingiingon kanimo kagahapon, gisalikway ni Ginoong Kristo ang maayong binuhatan. He rejected. Kay ang pagpaningkamot sa pagbuhat ug maayo gikan gihapon kini sa atong kinahanglan makasasala. Usta? Wa ka kahibaw nga gikan kana sa imong kinahanglan makasasala. Kanang imong pagbuhat ug maayo. Kay doon na may ubang mga kinahanglan makasasala ngang ilang specialty o ingnon ta ilang paborito o kinaham ang pagbuhat ug maayo. Doing good works. Ug naapoy ubang kinahanglan makasasala ngang ilang kinaham pagbuhat ug mga sala. Kita nimo wa gyud kay kaipsutan. Doon na pag yung mga kinahanglan makasasala nga di nang ilang specialty pagka-Diyos nun, pagka-religyoso ba. Okay? Naapoy mga kinahanglan makasasala ngang ilang specialty pagkabadlungon, pagkamaldito ba? Mao ni atong masaksihan sa mga kinaiya sa kinaiya magsasala. That's the attitude or nature of the old sin nature. Mao hinungdan nga bantayonon, matngunan ta kini atong kinaiya magsasala kay labi na usa ka na ka magtotoo, if you are now a believer, kay kini kung kini makasasala, labi na kung kini siya wa na makaarte diha sa imong kinabuhi, mo ba ni inistoryahan na to, wa na makaarte ba? Wa na makaarte kini makasasala sa atong kinabuhi, mangita gyud ni siya paagi nga malubag ka, ilaron ka,
aron abi nimo nga spiritual nga mga sangkap ang imong gigamit, pero di ay ang imo nang kini ang makasasala maunay nagadumala nimo. Nagasabot ka ba? Mao bitaw toy atong gitun-an sa nangagi na ang pamaagi sa kinaay makasasala maong paggamit sa gitawag og defense mechanism. Unya atagbuan aron abi nimo og espiritual nga mga provision ang imong gigamit pagkagyud ini nga kaimta nga, di ba? Grabe. Built-in man gud ni nato kini gitawag og inherent sin. Built-in. Hinungdan nga makita nato kining ikaduha. Kaya ang una mao ang imputed sin. Sala nga gipasangil nganhi kanato Adam's original sin. Ikaduha ang sala nga built-in nganhi kanato ang gitawag taog inherent sin. Mao ang old sin nature. Ug ang ikatulo mao ang gitawag taog personal sin. This is the manifestation and result of the old sin nature. Samtang gina. Kini manggoy mo tuod nato aron kita makasala. Kini mo'y mutukmod ba? Kini nga itong kini makasasala mo'y maga kanang tuod ka nato. Apan paminaw rago din eh. Ang pagbuhat natog sala. Paminaw. Ang pagbuhat natog sala resulta lamang sa atong pagsugot o pag-uyon sa maong pagtuod o pagtintal. Basta? Hinundumi nga ang tentasyon dili lagi sala. Dili sala ang tentasyon. O kano sa man mahimo sala ang tentasyon be? Kano sa? Tubag? Kung tugutan ta, musugot kita, muuyon ta sa pagbuhat sa mong tentasyon. Sabot? Paminaw. Di man ta makapangulipas pag-ingon og wag yung ko nahimo, nakabuhat yung ko adto. Unsay wag kay nahimo? Wag yung ko nahimo, nakabuhat yung ko adto. Ang tinuod, imog yung gituyo sa pagbuhat. Basta, imog yung gituyo. Di man na mahimo nga moingon kag, wag yung ko nahimo da. Nakabuhat yung ko. Naago kay mahimo unta. So, nakabuhat ka. Basta, kaya nga naman, kaya mao may imo gihimo, mao na, imo magyong gitugutan. Kaya kung imo pang gibutan nga dili, kung moingon pud ka, so ang bot yung ipasabot, ana, kung imo yung i-analyze ang pagkasulti nga, wag yung ko'y nahimoy, nakabuhat yung to. Ang tinuod, ang buot yung ipasabot, ana mo kini, nakabuhat yung kakadto, tungod kay huyang yung kaayo. Huyang. Tungod adto, napildi yun ka sa imong kinaiyang makasasala. Basta, mamang yun na. Kung imong klaruhon, kung klaruhay bata sa istorya niya na, maunang sunod nga makadungogan ni ikaw, sari kaayo brad, wag yung ko'y nahimo yun, nakabuhat yung kuanto. Ang tinuod god, naagod unta kay mahimo. Galing kay huyang man ka, kuwang ka pa. Saon sa doktrina na mao ni, kita ni mo, ignorante ka pa. Na, ayaw nalang isulti na kay basig yung kasukaan pa noon ka. Ang panalabing tinuod maumang yun na. Unsa may imong makamkam aron mo imong gamiton sa imong kabubuton nga mo supak sa imong kinay makasasala. Kung wa diha nimong doktrina. Kung wa'y doktrina galihok diha sa imong panimuot,
unsa may imong makamkam aron mo imong iatubang ug mo ingon kag adi mahimo na kini mo iklaro ug way klaro unsa may imong gawiton. Di natural mudahay biyo ka, di ba? Kanang mahilukapa gyud ka. Mao bitaw nga kapila gyud nato balik-balikan dinis paghisgot ang God's 10 problem solving devices. Mao gyud nay manalipod ka nato sa spiritual natong kinabuhi. Kasabot ka? God's 10 problem solving devices ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran nga sangkap sa Dios kanato. Apan di pa niipod ni. Ang God's 10 problem solving devices di pud na mahimong lig-on kun wa diha ang nagapaluyo ng mga kamatuoran yana. Dili pud. So, personal sin is the manifestation of manifestation kini resultas kini makasasala sa usa ka magtutuo nga wa siya gahom, wa diha kaniyang espirituhan ng mga sangkap, wa bay doktrina nga iyang magamit. And of course, for an unbeliever, usa ka di magtutuo, normal kini niya nga paagis pag kinabuhi. Normal. Personal sin is normal tungod kay gadumala sa unbeliever, mao ra man ang iyang kinahanglan magkasala. Kasabot ka? Wa may lain. Wa man dihang Espiritu Santo kaniya. Wala. The unbeliever has other power except the power of the old nature and the power of the cosmic system. Mao gyud na. Ang usa ka magtutuo, do na siya kapilian. Either na siya gahom sa kinahanglan magkasala, nagalubog siya diha sa cosmic system, or iyang gipahimuslan ng mga espirituhanong sangkap, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, niya, siya, nagalubog sa divine dynasty. It's his choice. Iyang desisyon. Iyang pagpili. Balikon ko, why makapugos niya. Bisag magbalik-balik kapag patambag sa pastor, gihapon mo ipikto ang tambag nga iyang ihatag nimo kay ikaw ra ang makadala nimo sa imong kaugalingong kinabuhi. Di man ni gina. It's only you who can make the decision. Ato ning ipadayon ugma, ayaw sipyat sa sumpay niini. Kay may nungdanon pag-ayaw kini mga butang mahin sa sala nga mao nigi pagkapantyan gyud sa atong Ginoong Jesucristo. Kay dinila nga nakita kutob magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa matamis na mong pagpakig-ambitay diha kanimo sa imong mga pulong niini nga adlaw. Inaot nga kini nga mong katunan ni nga daw mahimo kining panlangin sa espirituhanong pagkinabuhi. Kini ang among kalig-on, gahom sa pagpakigbisog ni among kinaiya makasasala ug sa uban pang mga espirituhanong mga kaway nga among ginaharong adlaw-adlaw matagutlo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong grasya ang gisangkap kanamo. Bisan pa kining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbiro Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.